Usa ka semana nga pagpamasahero ang kinahanglan sa tricycle driver nga si Boy Magno aron makatigumpang palit og isa ka sakong bugas nga 25 kilos. Kaduha usab siya gapalit niini matag bulan tungod dili paigo sa ilahang 5 ka miyembro sa pamilya. Ginaagwanta niya bahala matud pamahal tungod dinhi siya makatipid. Bugas gyud ma'am. Mao gyud importante unahon. Di ko kapwalsin ako ma'am kay pika mawara ni tag 25 kilos lang gyud ang akong mapalit. Kay Picados Financial ma'am. Gabiyahe ra mo, tricycle driver lang ba? Ang konsumanting si Bebo Triponte, lisod na makapalit og sinakong bugas. Rason nga kinilo ang iyahang pagpalit karon. Swerte na lang matud pa kung dunay dakong budget aron kapalit og sinakong bugas. Wala way bagbago mo ang presyo gyapon. Sumala pa sa usa ka rice retailer sa Jansan nga nikunod ang presyo sa bugas matag 25 kilos nga sako. 30 pesos usab ang gikunhod niini sa local rice nga karon anaa sa 1,270 pesos. Itandi milabay semana nga anaa sa 1,300 pesos ang matag sako. Bisan pa man ang imported rice, niubos usab og 20 pesos. Presyo niini karon anaa sa 1,350 pesos. Itandi ni aging semana nga anaa sa 1,370 pesos. Naman ma'am, pero mga hinahina lang nagababa mo ng bugas. Karon ma'am, murag hinahina pang supplier ron kay murag mo harvest manggod. Mensahe usab niya sa mga konsumante nga mopalit og sinakong bugas aron mabati matud pa ang pagkunhod sa presyo. Mas binta ma'am nga sinako ilang paliton kay makales manggod sila. Kung dire manggod sila sa per kilo ma'am, luoy mo pud sila kayo kay ang iguan mo sa 25 kilos times 55 mas dako ilang mabayaran. In the heart of changing lives. Kini si Brigada Liza Labajo sa Brigada News Jansan. Brigada News.